Tulungon nga naguluhan atong subayon. Ato ning tukar mga kaigsunan, no? O unsa ni? Okay. Di ba tukar mga igsoon kay nindot ni siya nga debate mga kaigsunan, no? Ato ning pagtagad mga higala. Kini nga tawag lang nato ning sharing mga kaigsunan, no? Sharing lang sa ni Brother Kupitan Carlo Umbo og doon na siya naka-share siya og galay reliyon mga kaigsunan. Og atong paminawon kon unsa gyud ning pamahayag niya mga kaigsunan atong testingan nig tan-aw. Okay. Maorag. Picture din na. Okay, atong pangitaon ni mga igsoon para nga ato ni ma-share, no? Wag na alindre kadyo. Wag na share nato ni yung video mga kapaglaom. Testingan niya mga igsoon. Wag na mo siguro dire. Subayon na to mga igala. Ay butismo mga kaigsoon, ano? Kita na to mga higala. Lamdag sa pagtuo, Catholic Faith Defender of Samis Chapter. Daan ni Payot. Ano siya? Way Cartillo. So yan mga kaigsuonan. Naaman. Naaman mga igsoon, no? Wala naman dire. Ara. Atong paminaw ni mga kapaglaom, ha? Kini nga sharing mga kaigsunan atong patalinghugan mga kaigsunan. Okay. Amen. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Basic amen mga igsoon.
nabangi mi. Sa mahimong pagli Ginoong Hesus. Ang pagpamulong sa usan bisan sa pamanangaam mga tuyo tumo. Ang lang gyud Ginoo. Patumong di ani mo Lord Jesus. Kini nga buhat Ginoo. Buhat nimo din sa yuta. Yung kalilong aduna kay buhat din. Igo lang nimo nga nakaapil niini. Grasyahan nga naluwas ko Ginoo. Kapag sa imong kinabuhi. Tuon nimo ni sali. Matini nga panagka-sharing Ginoo. Lord ayo tubuti. Nagamito ni sa kaaway. Nga makaulang Ginoo sa imong buhat. Salamat Lord Jesus. Ginoo Jesus. Amen. No, so daghang salamat sa Amen. So ready tag na among ipasalamatan sa pag-upag dili nga pag-imbita sa among mag-anime. Kunya usa ka pribilehiyo matag-usa nga maghimo tas pag-inaw kita sa kamatuoran nga pinasikat yun sa balaang kasulatan. So ang atong tema karon nagtumbok ni siya mahitungod sa gitawag nato kasiguruhan sa kaluwasan. Ang question ani karon og 70 Adventist bagay mo ringalan namo sa among church yun di man yun sa balista. Mga nagkay nila sa balista kay sa baduman lagi manimba. Gitawag sa balista. Pero Domingo ana mo taw og Domingista kay nag-espiritual week. Tawgon gyud namo sa ngalan nila. Kay pagka-beneficio ay man sa gitawag nato og kanang pagtulon ano. Muna hinungdan nga naman naging kagawasan sa pagpili sa maayong dautan. Atagan man kagawasan nga mga lagad banta sa yaw dili kay ang Dios atagan man gyud pagpili karon atong tan-awon og kanibang 70 Adventist Adventist na del Septimo dia ikuha na siya sugod sa ikapitong adlaw sa creation pa yun sa libro sa Genesis 2 uno hangtod sa 3 ingon diri sa mong teksto ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panundirila ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang iyang mga buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito so gikuha niya ang 70 ikapito nahugna sa Ginoo ang tanang butang ipahulay na ang Ginoo nagbalaan ini kay mo ning sa 3 ug ipanalingan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan ini tungod kay ini nagpahulay siya gikan sa kaniyang buhat nga gibuhat ug nahimo. Padayon. Then Brad. Go. Sa Diyos. So 70 na dihaasukan pa sa sinugdanan. Ikapitong adlaw pa yun ang kalibutan. Dituan na nilugo ang kaniging tawag po. Sabat kung ikapitong adlaw. Kaya kana siya, isulti man po na siya daan diri sa Exodo. Kaniging tawag ikapitong adlaw, Exodo 20, versikulo 8, hangtod sa gitawag nato o 11. 20, versikulo 8, hangtod sa 11 ningon diri 8, hinumdumi ang adlaw nga ipagpahulay aron sa pagbalaan ini mo ning ikawat nga sugo sa napulog ka sugo. So ako nakasiguro nga kaning sugo nagahatag man pud sa atong kayuhan. Unya libutan mo labas ani kay naaman diri ako sa may kamuralo balaod sa maayong pamatasan mo nang ang ayaw pagbatay ayaw panapaw ayaw pangawat naam ni tanan diri kaning ako gisgutan karon kaning tawag ko. Sige. Dayon. Dagayan Brad. Paulay, ikaupat nga sugo sa napulog ka sugo mga kaigsunan. Kunya ningon ri asa rong kadlaw magbuhat ka, buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Ako na adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Dining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki o bisan imong anak ka babae bisan ang imong sulugon. Sa babae o lalaki. Kunya sa unsi na ingon kay sa unong kadlaw gibuhat ko ang langit ug yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa nini ug ipahulay sa ikapito ka adlaw. Usa gipanalingan ni Hiyuba ang adlaw ipahulay ug gibalaan niya kini. So ang kaning nabutang sa gitawag og ikaupat nga sugo sa napulog ka sugo nagsugod yun sa Genesis 2. So ikot ra pud na ni
ni Moses unya kaning sugo di ko nga ka Moses jud kay sumala diri asa gitawag prato Exodo 31 disebut so dili man ka Moses ni dili sentence ikan jud sa Dios so kamay ra gid kayo atong say no ingon diri asa Exodo 31 disebut so ubihatag ka Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pagigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duruha kapapan nga bato sa pagpamatuod nga papan nga bato nga gisulat sa sa Dios so ang Dios yun mismo ang nagsulat ato dili si Moses ihatag lang ka Moses so ano yung mga pangutana nga ka Moses mana ato lang iklaro ang napulog ka sugo dili na ka Moses ikan sa Dios nga Dios yun mismo ang nagsulat ana karon kung atong tanawon ang kaning mga sugo dili sa New Testament ang kanang 7th day nagpadayon man siya diri asa New Testament kaning sugo si Kristo atong pangutan-on sumala sa bersikulo sa Biblia ug nagpadayon man kaning mga sugo kaning kitawag moral no atong basahon diri asa Mateo 5:17 ko pag-una nga ako rong pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ni karon ay moingon nga natuman naman ni Kristo rin ang tuman akong padayunon para di ka ma-out of context mo kay sunan ngoro sa 18 kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo kaya samtang magalungtan palay niyo ta way pagkasilungan yun pura gid kayo isunod lang nga atong siguro time kay diha na ako magpupos yung pangutana may tura niya akong pangutana sila mamati para makain nila mensahe salamat mensahe ang ilang paon sa so gingon diri ang mga kaigsuonan nga samtang magalungtan palay niyo way pagkasilungan sa Israel pinagingon tungod ni bisan kinsa nga magpahuyang sa usa ka sugo o sa labing jutay gamay nga sugo ug magpanudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon ina itudlo sa uban kini siya pagaisipon nga iwit dito sa kingharian sa langit apan bisan kinsa nga magtuman ipatuman yun ug magpanudlo nini kini pagaisipon nga dako sa kingharian sa langit unang sa amo ning gipaningkamutan sa pagtuman unya amo pong gipanudlo sa uban kay aron mahimutang dako dito sa kingharian sa langit Mateo 5 versikulo 19 dito siya 17 ang 19 karon kung atong tan-awon si Kristo gyud nagingon mismo kay kani siya nga sugo kita-aw na ko ni sa Grego kay New Testament is a Greek karon kita-aw na ko ni kaning sugo day ang gitawag ni Domos mura no nga nag-refer ni siya dito asa gitawag nato napulo ka sugo gikunto para sa daang tugon masabot ba nato na Brad pinagis textos Biblia yes masabot nato pinaagi ri asa laing kapitulo bersikulo sa Biblia sa Mateo 19 versikulo 16 nga nagingon 19 Okay, padayon. Dayon Brad. Wada na sila og kining wada na og signal mga kaigsunan. No? Papadayon tayo mga kaigsunan ha. Importante kayo na siya. Brad, pasok. Sa Mateo Japon, ug tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nagingon, magtutudloon sa may maayong buhaton ko aron mapanagiya ko ang kinabuhing dayon. So sama sa ato ang nangutana pud unsaon nga kapanagiya sa kinabuhing dayon usa may tubag ni Kristo. Isite kaniya mitubag siya nga nagingon, nganong nangutana ka man kanako may tungod sa maayo. Anay usa lamang ka maayo kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Dili ang Adventista mingon nga bantay ang sugo, si Kristo gyud mismo ang nagsulti nini. 18 kaniya nangutana siya ayon man ini kay daghang maging sugo sa Biblia. Og si Jesus mitubag, ayaw pagpagpuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksik pagkak. Tumahod kasi imong anang giyadot amahan og ginahan. Ug gumahim silingan sama sa imong kaugalingon. So, kanay matapos sa kabatan ng 20,
ang tanan-tanan ako nang gibantayan. Gibantayan din sa kabataon. Ang bataon di ay wala din musupat kundi gibantayan di ang katong gitawag mura lo kana ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw. Ang tubo na siya nga gisulti gitudlo ni dili Isos ang napulog ka sugo gitudlo ni Isos. Dili lang word na pulog ka sugo ngani sobra pa ni kay mato pa ni Apostol Pablo diri asa gitawag ko Roma 13 kaning gitawag nato Jis mo niya po yung pagkasulti diri kaning nalang ko bitaw kaya kaning gugma o gitawag og sugo dili sila magkasumpati mo ning ingon ri Roma 13 versikulo 8 hangtod sa 10 ayaw ko pag utang bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa pagigumay sa usap-usap kaya ang nahigugma sa silingan nakatuman sa kasubuan ang pagigugma ri mga persona makatuman ta manuan luibi ang mga sugo nga nagingon ayaw pagpanapaw ayaw pagpatay ayaw pagpangawat ayaw pagkaibog o bisan unsa pa nga mga sugo etc. Pukuban pa sa impresyon dili laglangko bining pulonga nga bingon higugma ang imong silingan ingon nga imong kaugalingon sis ang gugma dili mo utan nga to silingan usa ang gugma mo ang katuwanan sa kasubuan sa kasubuan nasi mo gugma nakatuwan ka sa sugo sa Ginoo pero man kay gugma kasi mong ginikanan iwan mo na siya pasipalahan tahuro nimo kung gugma kasi mong asawa dito mo na ilig sa glapit dili ka man na pa dili pwede na siyang gitawag kanang kaning gitawag ko panapaw di man niya literal nga usapaw kundi kaning gitawag nato o adultery buot pasabot mangita pagaglain muna siya ang gitawag diri sa Biblia nga sinugdanan man yun ang kaganan og iba iba na yun isa ra ka buot wala siya ginaka nga iba kundi isa ra yun kaganan isa ra ka iba wala ka duha ka iba tulo isa ra yun so kaning subuan nagpadayon gyapon sa New Testament kunya kanang gitawag nato ikapitong adlaw nagpadayon na siya sumala diri sa Hebrehanon 4 sa sinulat gyapon ni Apostol Pablo kay sa usa ka dapit nga nagsulti mahitungod sa ikapitong adlaw sa ingon ini nga paagi ug sa ikapitong adlaw ang Dios ipahulay gikan sa iyang tanang buhat so New Testament di mga kaygalaan so karon nasabta nato nga ang kaning sugo sa Ginoo apil ang adlaw mapahulay ikapito nagpadayon bisan sa pag-ong tugon kay si Kristo gani wala siya mingon nga gibungka kay ang kasubuan si Kristo mingon nga tumana hinuon ingna ni ang taong batanon sumala sa Mateo 20:19 nga akong gibasa kanina so kanang itong ikapitong adlaw 7th day kanang itong Advent or Adventist meaning nagpaabot sa manluluwas ang pangutana maluwas ba to nagpaabot sa gitawag pagbalik sa Ginoo kanang gitawag nato manluwas atong basahon sa kapitulo sa Biblia sumala sa Isaias 25 versikulo 9 kung pagaino ni atong adlaw ani agaron kini mao ang atong Dios kita na nagulat kaniya ug siya magaluwas kanato katong nagulat sa iyan magluwas dili sa may luwas ang Ginoo kini mao si Jehovah lagi kita na nagulat kaniya mangalipay kita ug maragbaya diha sa iyang kaluwasan so dunay saad nagulat gitawag 70 nagbantay sa kapitong adlaw ug nagpaabot sa manluwas dahil saan diri ang luwason kana ba gitawag og nagbantay sa adlaw kulay do na ba saad pod ya luwason atong basahon ang Biblia kay kaning Biblia dili mo orim kanang mutudlo sa atoa dili man mo makak mo na ingon diri sa Isaiah 56 Diyos, mga pinalanggang kaigsunan. Ingon diri nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan sunda ang hustisya ug buhatang matarong kay sa dili madugay luwason ko na kamo. Isa man yung luwason ato ipadayon sa versikulo kung ipay na ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat dinhi sa kanunay ug magtamod sa adlaw ng pagpamulay. Dili gayon magpasipala nini ug dili magbuhat og dotan. So ang kaning gitawag nato og pagbantay sa adlaw ng bulay dunay saad gitawag bulahan kay nganuan pag-abot sa Ginoo luwason 7th-day Adventist nagbantay sa kapitong adlaw ug nagpaabot sa pagpadayag ni Kristo nga manluluwas mo na siya meaning anang 7th-day Adventist bantay sa kapitong adlaw ug nagpaabot sa gitawag manluluwas nga nagpaabot luwason sumala sa teksto nga akong gibasa kanina. So ang kaning gitawag nato og kasubuan mong kaigsunan kay nagispat man tag napulog kasugo-sugo
wala po na mo isipan nga gitaw manluwas. Tulumanon ni sa ato nga nangaluwas niya kang Kristo. Muni gingon diri sa Efeso 2:8. Makabalo naman taning teksto ha. Muni gingon diri 2 versikulo 8. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kinyong buhat ko dili gasa sa Dios kay si Kristo ay nagpastan-pastan dito sa cross. Di man kita, muna kita ugasa. Versikulo 9, busa walay magkapasigar po nini sang dili naman kini bunga sa inyong paningkamot. Yes, kita mga binuhat sa Dios ug buhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita maayo. Dunay gyapon na buhat, masay buhat maayo. Namo iyang tuyo alang kanato. So ang pagbuhat og maayo muna siya ang gitawag og pagsunod. Okay. Dayon bro. Na mga tingog. Mao ta mga kaigsunan na nang usan sa ka-sharing sa lahi nga reliyon sa Seventh-day Adventist o usab mga higala kapag laom sa Protestante, born again o unsa ba nga mga sikta mga kaigsunan mao na siya higala no. O ato ning padayonon mga kaigsunan. Importante kayo. Nga masabtan mga igsoon, wala na sila mga tingog. Di pangwaag mga tingog, mga kapaglaom. Basi mo balik lang na ron taon, no? Sige, pasok. Uri mga kaigsunan. Padayon ta diri higala. Kasi mo sulod na ni. Asin makatingog na ni mga igsoon. Nagaisgot kini higala o may tungod sa kasuguan no murag kalanrakas po ni mga higala kabaglaom. Kay nagisgot og Seventh-day Adventist, nagisgot og mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist, nagisgot pod og kining mga pagpaabot og kasuguan sa Ginoo o muna 10 commandments, pagtuo sa pagkaluwas sa grasya, mao ni mga kaigsuonan ang ilang nga gipanghisgutan mga kapaglaom. Gipanghisgutan mga higala. O karon na ato ning tagaag pagtagad mga higala kay ang pinaka-importante nga masabtan lang sa tao. Bahalag ang imong kundra di kasabot ug di man gyud siya mosabot. Ang mga tao na lang kapaglaom na minaw maoy mo sabot o makasabot ni ini higala, no? Mao ni mga kaigsuonan. Saan naman to? Wa na tingog. Patingog. Wa na sila mga tingog mga kapaglaom. Kaya na mga question ini mga higala. Na mga question kini mga pangutana ba sa lahi nga reliyon mga kapaglaom. Ato ni siya nga patalinghugan mga higala. Okay. Okay, pasok. Hey, Brad. Minus tag-awit, be. At magpaabotan nila mga kaigsunan. Minus tag-awit, higala. Awit nga naguluhan. Salamat, Ginoo. Kon nindot igsoon.
Oh, biyaan ang sala. Salamat kayo mga kabaglaom, no? Wa kita'y gipili igala. Isag unsa diya mga kaigsunan, di kita mamili igala, no? Kay ato lang biyaan ang sala mga kapaglaom. Biyaan lang ang sala kay importante kina nga mabiyaan ang sala mga kaigsunan, no? Ay, kumusta? Kumusta ka muntanan diya mga kabaglaom? Mga kaigsunan, ato ning padayonon mga igala, pag mamayo na gid ang kuan, may na gid ang kining signal atong patingogo na pagbalik mga kaigsunan, no? Kay wala man signal mga kaigsunan. Wala mga igala. Nailay nga awit mga igsoon, ayaw pagduha-duha. Ayaw sa imong kinabuhi kung unsa ang padulungan sa imong kapanaran si Jesus mo sa malisod nga mga dana sa bukto niya agatong sa tayo ayaw kapuhin ang imong kahuman si Jesus lang sa kita kay siya siya man ginagano kung malulunod dili ka niya biyaan kung kamisyan subayo
Ayaw pagduha-duha kapag laom. O, di ta magduha-duha mga kigsunan. Kanunay gyud ta nga naas Ginoo. Kanunay gyud ta nga magpasalamat diya sa Ginoo. O, salamatan nato ang Ginoo mga kahigalaan. Ato siyang pasalamatan. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo. Tara. Okay ni mga kaigsunan, nindot ni mga igsuno.
Rena dire mga kaigsunan, dire sa itong tulumanon, pag-utikay sa kamaturan, ato ni nga padayon ni Gala, kay may basin na signal na. Ade basin na signal gini. Ato sulayan mga kaigsunan, kay nana ni signal mga Gala. Oh. Saging harian sa Dios. Murang sa amo galing gitawag ko balaod, di pa rin kamutan yun namo sa pagtuman ini. Kay namo ko'y tao nga nakatuman. Sumala sa Lucas 1, versikulo 5, dunay nakatuman. Ay mo ingon nga, perfecto mo brad, kay Roma 3:10, may taong perfecto. Yes, di mi perfecto, makasala po mi. Mugito nang niya si Kristo alang sa ato magkasala. Munang, ang kaning sugo, wala buhata alang sa mga buotan nga tao, kundi alang sa mga magkasala. Atong masahon nga ang sugo alang sa mga magkasala, kay kita magkasala man kita. Gawas ko kita magkasala, kay kita mo tuman aning sugo. Kain yun niya. Unang Timoteo 1:8 bisis. Ingon niya, ay balo kita nga ang balaod, maayo kung gamiton sa ustong paagi. Kung angay hinumduman nga ang balaod, wala himuha alang sa maayong tao, kundi alang sa asaman, sa mga manapason, ug sa mga kriminal, sa mga walay kahadlok sa Dios, ug sa mga magkasala. Dining tekstuhan na pamatud-an nato nga ang sugo gibuhat para sa ato nga magkasala. Kay mga perfect na ta, di na mo tatabot ang sugo, kay perfect na god, di na mo kasala. So sa ato karong ituman ta kay mga magkasala man ta, unya na ilumtas grasya sa Dios nga dili magkakontrapartido sa sugo sa Dios. Mura ang pag-stand sa 70 Adventist. So 70 Adventist, 70 ikuha diha sa gitawag og creation sa Genesis 2, ug ang kanang gitawag Sabat Eden to Eden. Isaiah 66 22 hangtod 23. Katapusan na gyud nga teksto mga igsunan, no? Kay nindot pa kayo mo sa ingani. Kay atong nagsaraman ta magkinit-anay. Pero ang ato ay pagpahayagay man kaning gitawag sa Biblia. Nya kamo na bahala mo tulad yung pangani mga kaigsunan nga mo tukipon mo dingon sa Biblia. Ngunit Isaiah 66:22, kay ingon nga ulungtar hangtod sa kahungturan ang bagong langit, isgot ang bagong langit, ug ang bagong yuta nga ako himuon. Nag-ingon ang Ginoo ulungtar ko sa kahungturan ninyong mga kaliwat. Matag bagong subang sa bulan ug matag adlaw ipapahulay Sabat, ug ang tanang tao mudukol kanako.
dito sa Jerusalem sa pagsimba kana po dunay kita og pagsimba unya kaning kita og simbahan gay nanay nangutana nga wala kunoy simbahan pero nay atong basahon karon nga nay word nga simbahan kung inyo nay pangutana karon nga nabay text sa Biblia nga nay simbahan yes na so ipangutana na ninyo kay para atong basahon diya sa Biblia karon mo ni siya nga ang Sabat Eden to Eden gikan sa gitawag nato og creation sa Eden unya hangtod sa pangulay mong yuta kani siya diri apre o tagna ni propeta Isaias napagsimba sa paligid okay no sa gitawag New Jerusalem man siya kay sa bagong langit mong yuta naman dito ay pagkanaog ang New Jerusalem pinadayag 21:1 so mo ni siya ang gitawag og pagtulunan nga natala sa balaang kasulatan daghang pangutang teksto ani pero mag-focus lang tas pangutana matud pa kay na nga limitado kay napon sila ano so ang karon andam na ta sa pagpangutana sa 5 minutes time 5 minutes 5 minutes nga mangutana ka Brad, no? Tapos, ikaw na po. Para siya na po na 5 minutes kayo. I-extend nila. Okay lang yan po. I-extend nila. Masyala siya 5 minutes, Brad. Ang pangutana na ako. Kung saan man sa tao nga maluwas? Kung saan sa tao nga maluwas. Sumuhatag ko kad sa imo og tulo ka teksto kay kung saan sa tao nga maluwas. Ingani, una, tulo ka teksto. Pwede ilista ni kay tulo ni ka teksto. Kay kani si Brad mo pud ang among kaning gitawag nato nangutana po ni si Brad sa ako katong dito kabayota. O kam ibang ilista pwede na mo dito iingon ko niya nga kaning mo po niya pangutana. So, sa ato bisag bilang yung balhin ato kamo ni bahala mana na. Kay basig maglisod mo ba? Maglisod mo anik tuman, unang di mo na mo ni pamugos lagi. Unang samo ang kaning pagtulunan di man pamugos mo nang sa inyo sa sa pagpili. Kay nagara mo ingon nga lisod ra ba ng Adventista? Unang samo di mo mag-encourage nga mosulod mo kay basig maglisod mo. Roma 13 sila gingon diri una kay tulo ka teksto. Tulo ka teksto kay para maluwas ang tao niya Roma 10 versikulo 13. Ningon diri si Pablo, sumala sa kasulatan ang tanan magsampit sa ngalan sa Ginoo. Maluwas. Ay word nga maluwas ha. Mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mo man ni sponsor Pablo. Ika duha nga teksto kay walang teksto man to siya. Marcos 16 kay mutaw si Ginoo maluwas naman. Muna yung bigyan sa Marcos 16 kabalo na maluwan ang muto magpabutis mo maluwas. Muna yung kaduha nga teksto. Kunya kanang imong pagkaniluwas ipadayon na siya ang pagbalik sa Ginoo. Kay matibay din pa kay ang Ginoo niya sa Mateo gitawag og 24 versikulo 13 sa katapusan mo maluwas. Ilang tayo lang atong pagtuo. Kung nga nabutismuhan ka, ay mo lingon nga, gitawag ko kanina kung simba. Ilang tayo ni mo, naluwas na ka. Ilang mo sa pagsupak. Ilang tayo ni mo pagkaniluwas. Mateo 24:13. Kaya pwede na rin nga, mudawat na bautismo niya, luwas na yun. Adi na lang, wala lang tawag si Kristo. Ayaw na, kanang kita, wala lang tawag si Kristo nga, ang mula tayo sa katapusan mo ipuluwas. So, ang atong pagkaniluwas, sama sa inyo may suro sa pagturi ng Kristo, ilang tayo ang atong pagkaniluwas. Sumuna siya, tulong ka teksto. Sampit sa alas Ginoo niya, mutuot na siya. Magmalaw tayo. Magmalaw tayo sa pagpangalaga niya. Dili po siya, kanang kita ang pagtuo diha, kaya ning mga mutuo diha, di ba? Pubutis mo kanang kita ang pagtuo, dili sa buhay sa buhat. Santiago 2:17, patay mo ng pagtuo buhat. Buhat niya po, yung mutuman tao sa Ginoo. Ako di ba sa kayo na unang Korinto 10, gitawag ko 10. Size 10 diay unang Korinto 6:10 nagpainom naman to nga ang malilapatan sa balaod di makasud sa gingharian sa Dios. So duman gyapon talita mo lapas kay iluwas na unta. Tinuod nga naran ta kang Kristo manong lapas man ta kay nana mo ta kang Kristo. So ko pura sa Adventist. So di perfecto sama sa inyong nakita, di perfecto pero ngayon kamot ni mo naging sa unang buwan 5:48 nga busa magpahimpit kamo ingon nga himpit ko sabi niyo amahan nga sa langit. So karon nakita mga Adventist nga bali si mo uban dining kamot pang puna sila kung mga lapit na iguranon do silos ito bigman dito kang Kristo pati umad sa atong pagtuo higit sa atong pagtuo na siya sumuna siya ang tubag sa pangutana brad salamat kayo sa pangutana ako until taon tubag brad kay kabayan sa maluwas wa magpigis pa kanan
Okay, magkuha ni kay. Klaro. Sige, salamat, Brad. Salamat. So, sunod pangutan, wala na. Ikaw, Brad. Ay, masalamat na lang kaaman. Ibuwan naman din. Luwas ko dito lang. So, ako lang isupakan niya, kanang ingon nga naluwas mo niya musupag sa isupos niya. Ako Paris, nga naluwas mo karta, dito magsupag-supag. Ito nga, pero sa Ginoo. Insay, nagkakala na, Brad. Dito sa uban. Labi na dito, kahapon, nag-sharing mi dito yung simbahan. Pastor ng Brad. Kaya na mo ni Pastor Ronald Sunil ba to? Ronald Sunil. Dito, may kahapon din sa simbahan, nag-sharing mi dito, kanalay, ngani. Gusto ko sa kuda kang pangutana, kaya kuda kang pangutana. Yan, igupin na siya 5 questions. So nabitin ko ba may mga mabalik bisunod adlaw gyapon daron sharing gyapon ito kay ato ka diha di man ingon nga makiglaris ta nga idot gyud ato mamunit tinuod pero ato ang mga tawo labi na sinitaw sa bityo diha kanang matinawan sila makasabot pud katulad timbang kay kani akong pagtuo di man ipaunggos kamo ray bahala mo tulad timbang gusto ba ni ko sayo kay naman tanan sa Biblia bisunod ta sa Biblia ato ni so di man ta maka kuan kay mao mo di mao mo niya dili kay mo mapuli gibuhat salamat tawag dito nagbabautismo o bitanong matagal lang kay worship ko tayo po na po worship di ba ay ang natusod mamugawas ang debate kung lahi-lahi o sa prinsipyo mao na siya pero kung sabi tayo kung kanati pa kanahan ang debate okay wala man tayo kinaiya yung mga Apostol Pablo wala man tayo kinaiya ang makikibati mga igsuon pero kung doon ay mga utana tumagon kaya katumanan naman sa katangganan po nato nga ipasabot sa mga tao labi na kung bunti ang iyang pagtinguha na may malusyas ka magtuwa kinakaman kas pagtubag po sa mga pangutana may itong sa paglaong maniya sa ato sumala diriya sa unang Pedro sa ulo 15 pasiyas na luwas sa luman unang Pedro 3:15 mo ang una kayong di mo nga mutubag yun sa pangutana mo una ang ibarugan kay na may tekstuhan na diri ang itong basa ko 3:15 ara inulong pasidong gininyo si Kristo diha sa inyong kasing-kasing ug himuha siya nga inyong Ginoo pangandam kang kanunay pagtubag pangandam sa pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom so mura sa among apod karon nga andam pud mi sa pagtubag mahitungod sa paglaom niya sa ato ang paglaom nato si Kristo man mura ni mga tanas ato mahitungod kang Kristo mabaya nga po tayo kontrapartido kaya kung sa iglesia ni Kristo rin pagpapalay sila kang Kristo nga Diyos may Biblia naman unang Juan 5:20 si Kristo matuod yun nga Diyos so nagkala Kristo anak so muna ang tubag no sa pangutana basig na yung pangutana amen ako nang utana lang kung kay kung sa'y pagi sa inyo nga sa inyong barugan sa kaluwasan pero sa imong gihatag sa ako nga kuan wala may na sumpaki sa ako kay maumang po niya mong ibuhat salamat maayo ingong ko nga sa may atong dibatihan nga parehara man tagibuhat ay pareha gyud tawag kung pabautismo unya padayon angkod sa pagpaabot sa tangan paabot padayon yung sigla di kay lang ipas no muna sa among gyapon kaya asik ka sila masikuan kay dignay ako na niya so mas kaya yung mga pangutana namulaw ka muna taga-ako kuha na yung pangutana sikuan Galasya. Okay, salamat kayo. Sige, ako lang basahon. Okay, ako basahon na. Uno, patro taman. Ano taman? Sige, mini nga magtutudlo. So, ang ipasabot diri kanang mga kanang gitaw ko. Mini, bakakon, no? Sa lahing pinulungan, mini o bakakon, marino na. Piki. Piki. Akong basahon diri ha. Okay, basig kami dahil lauban ba, no?
Wala po. Wala po signal mga kapaglaom. Sige na, padayon, nindot ang mga sharing. Okay. Nindot na yung mga kaigsunan, no? Kay dili debate pero binaylo ay mga kapaglaom. Munay nakanindot dia mga higala. Oo. Kay okay kay ba? Okay kaayo mga kaigsunan. Atong pabuton, padayonon mga kaigsunan. Basin mo na ni. Go! Wa agad sila waragway signal mga kaigsunan no dili maklaro. Okay. Badayon. Ano gyud minus ang ilang minus ang signal karon mga kapaglaom. Minus sa tag mga awit mga higala. Ang takna hapit na. Nindot ni mga kapaglaom no? Ang takna hapit na. Kay para nga mapadayon mga kaigsunan. Okay, ang takna hapit na.
Okay, thank you very much. Indot kayo mga kaigsunan, no? Nang atong na naibaloan mga kabaglaom nga adunay mga Bible sharing atong na hibaluan nga okay kaing lang pagpaminaw, no? Mingaw kay kunining mga ingani nga paagi kay nindot mong kaayo nga adunay daghang mga katawhang maminaw sa ato nga mga pakigpulong nya naa say mangutana mo nakanindot. Padayon na Brother Umbo sa uban si mong kaubanan sa pagsangyaw sa may balita kay kana mao gayud ang gikinahanglan mga igsuon sa Ginoo, no? Muna gikinahanglan sa Ginoo mga kapaglaom. Una nga lipay tahigala nga si Brother Umbo uban siya mga kaubanan makugihon kaayo sa pag-utingkay sa kamatuoran ug sa pagpahat ngadto sa uban nga nanginahanglan kapaglaom. Thank you very much. Makigsunan nang wala naman tay panahon. Salamat kay ako magaingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you og mayong buntag udto maayong gabi kanato nga tanan.